Sa pagdumala sa MDRRMC, Municipal Fire Bureau o PNP sa lungsod sa Pinyan, gihimo niini ang bansay-bansay sa mga himuon panahon sa mga emerhensya o kalamidad. Aniya si RJ Kimno sa iyang report. RJ. Mga pagpangandam batok sa mga kalamidad ang gihimo didto sulod sa merkado publiko sa lungsod sa Pinyan sa pagdumala sa MDRRMC Bureau of Fire Protection ug PNP sa among lungsod alayon sa pag-obserbar sa National Disaster Consciousness Month. Gihatagan sa pagtagad sa bansay-bansay ang kalamidad sama sa linog lakip na ang mga kadaot nga masinati unya niini ang wala paghikling sa posibilidad nga masubli ang nahitabong tsunami dinhi sa atong dapit 117 ka tuig na ang nakalabay. Pahayag pa ni Anita Ikaw, ang MDRRMC Officer Designate sa mong lungsod, nga tumong sa mong kalihukan ang paghatag sa igong kahibalo sa katawhan sa Pinyan unsay angan buhaton panahon sa kalamidad sama sa linog o tsunami. Ang kataang gobyerno karon mo gigipanghingusgan kanunay ang Office of Civil Defense sige silang basiug da mga training aron ang tanang nga naka-apil sa training iya pong ipaambit ngadto sa katawhan. Muna nga kami diri sa ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council sa lungsod sa Pinyan nagkuan gyud ni sa usa ka bulan ami activities sa bulan sa Hulyo giuna na ang kabarangayan. RJ Kimno, iNews.